Kinahanglan na siguro ta magbaguan nitan kadaghan na katagsala. Ikaw rin pagbago to. Ako, kay wa mo ko'y sala. Wala gyapon sala. Kana ni pagtubag-tubag ni Usko ah. Bitaw to no. Sorry kay to ah. Natakdan, mangguguni mo. Natakdan. Ako magaditig badlong nimo. Nya ikaw na nung matakdan ako. Di na ta maglalis toy. Pariyar, bitaw ta ni sala. Mao gani di na ta magsiglalis. Magbag-o na ta, di na ta masigaway. To, mangayo na lang to pasaylo ni pastor to. Kay luoy kay si pastor. Gibaligya na to yung baka. Tama gyud na imong gibuhatan. Mangayo tagpasaylo ni pastor. Kabalo ka to. Dako nakitag sala nga nabuhat ni pastor. Ang una, giilog na to ayuta ni pastor. Yung pangduha, gikawat na to ang baka ni pastor. Yung pangtulo, gibaligya pa yun na to kang kapitan. Sakto katan. Maunay huna-una ah. Pili ang pagkabuutan nga tao. Kay para mo dako ka nga walay masuko nimo. To, dapat mangayo to pasaylo ni pastor karong adlaw. Asa man nato siya pwede makita tan. Pagitano to, taman to mataya. Unsa naman taon niya akong kinabuhi karon? Kurminti na mo ko binuangan og mga tao. Una, giyang ko na kuyuta. Ikaduha, ikawat akong baka. Ikatulog, ibaligyaan ba dyan si kapitan? Ikapoy nang wani. Tara to, pangitano na to si pastor. Pastor? To, si pastor to. Taratan, atong atuon. Unsa naman taon Pastor? Kamu na po? Di ko ninyo lubayang duha. Pastor, naami diri karon. Para mangayog pasaylo ni mo pastor. Panghayok pa sa hilod ako, nakibugsala sa ko, gikawat niyo akong baka. Na! Mao gani naami diri karon pastor. Kay kabaluming dako na kay migsala sa imuha. Panghayok pa sa hilod sa kuha kay... Wala naman mo makuha sa kuha, wala naman ko. Dili man sa ingana pastor. Ikaw, Itan? Ikaw bata pa, ikaw? Hilabtanong na kay ka. Mao gani naami diri karon pastor para mangayo mig pasaylo sa imuha. Ug makalimtan na nato atong mga naagian. Pag sure lang, Drajon, kalimtan ang nagyan kay baligyan naman niyo akong baka, nahalin naman. Kanang baba, dyan mo, Jong. Pastor, sige lakda, pangit ikag naong. Pastor, puyo ra mong datan. Pasensya kay pastor ha. Nawa, Jong, mao na mga mo pasaylo, bugol-bugalon ka mo pagumangko, no? Pastor, sige na pastor, pasayloan nami. Kay kabalo man mi nga humo kay kagasing-kasing. Salamat mo, Jong, kay humo kay kong kasing-kasing. Pero ka na inyong tuyo karon. Sige, okay na kuha na. Yes. Salamat kay pastor ha. Pasaylo na tamo, pero ayaw na niyo usba. Tubig kay pastor. Salamat na kuha ba, pero ako humo kay kong kasing-kasing. Sorry na pastor, sorry na pastor. Pastor, sorry jud kay pastor. Di na mo ko nang gibuhat na mo sa imuha pastor. Sorry jud kay pastor. Pastor, salamat kay imo ming gidawat. Salamat jud kay pastor. Tinud-anay ka na inyo, ha, Jong. Tinodanay man mo pastor. Pastor, hinahinay na may pastor. Salamat kay pastor. Nagpasalamat mi nga nag-amigo na gyud ta. Sige, sige, Jong. Inahinay mo, Jong. Pagamping mo, Tan. Jong. Tan, pagamping mo, Tan. Yun yung news ba? Pasalamat gyud ta tan kay na-amigo na to balik si pastor. Ganito no. Pero tay sa to. Lan ako cellphone to. Asa man mo nagikan? Basta ako na ni. Di na ko ni baligya. Di daw. Ano na to? Tan? To?